Iguangan na. Ito na lingaw lang. Abdi ka pa man yung iguangan. Abdi ka pa man eh. Abdi ka pa man yung iguangan. Ang gihimo ni James, paglingaw lang yun. Ay, salamat kaayo ninyo. O, ngayon, maninis James nga mag... Ika nang binabay, guys. Guys, okay na Salamat guys. kaayo ninyo, guys. Pulingaw ta mo. Lingaw sa kaimig sinayaw, guys. Naugnat among kusog. So, salamat kaayo ninyo. Pero Bye-bye. ako na guys.